Good. Oh. Ano dito kusinero ako kay dire nagparty. Oh, my God, dali abi. Kailan natin ano ba? Kalau tiga ya mah, masuk ke dalam ikan. Oh, sebenarnya. Ayun. Wah, aku mau. Keluar dulu. Pulang. Ayo pulang. Yang angaw. Yun. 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 Nalakit din. Oh, mahal ko yung sila yun eh. Ang lablaban ko. Saan ang pala? Ikaw pala mo. Kami nataan. Sa nukat. Hindi, mahal ako galo yun. Ika boss? Kakon na eh. Ay, kambit kami na to. Wait lang. Wait, kambit kami na.